Mao na. Dili man nato di man jud nato makuan ang kinabuhi day patreng. Dili man ikabata yung na kay sakit mamatay na jud na dili ay. Oh, mao ma, dili man ikatigulang, di man ikabata ning sakit. Okay ta. Ha? Ako magtuo kay mo naman. Di man tapoy. Sabado. Di man tapoy di day patreng. Bahala siya basta Pebrero. Ako nagseminar mi ron. Bahala ka diya Ginoo seminar pa ipatangtang ko anang diped kay ako. Das palugugma ako di na kaginawa. Hala. Kay naarbas iyang milagro nga. Uy, og ikaw di mo tuwa ayaw lamang kay di ta mamugos. Oh. Di jud pwede day patreng ako buot-buot kay akin eh. Hindi mga di oy. Pwede di ay nang atong panaad niya atong ingon. Aw maayo-ayo naman kog lawas dugay naman akong di naguro ay di na ko ini mo naada ingon anang kontrata. Oh di masilbi. Oh hindi patreng. Oh kanang kinabuhi day patreng. Dili matagaan oy. Ah di si city katuig na ko day patreng. Ako wala po kumutuo na mamatay sa mga niyo. Oh. Kinsa may katuuan? Ayo siya Ginoong kuan kanta. Kinsa may katuuan? Kinsa may katuuan day patreng ay piskay mo kayo. Mugali. Karon katong iyang kami magsige man may anak kuyog bahalag maglalis may kam sukol mo ko. Magsige magpitok-pitok ning mata ni mama katawa pug ko. Kato di side effect naman sa iyang cancer. Bakit itong nagamay ng pikas? Gisungay manas baka ambi na mo kato na daot siyang sungay baka. Mauna to kay nahubag diri ang iyang diri nahubag ay mo na toy connection. Ay connection. Maura man toy hubag day patreng nga gibayopsi na cancer naman day siya. Pagkabalo sa cancer kay nakiistorya ko sa doktor kay salamat to sa Inday. Eh nay pog unsay istorya. Yung gisungay baka. Ha? Yung gisungay. Dili oy, ulay labot oy. Ulay labot oy. Pneumonia man ang sakit ni mama. Oh. Pneumonia man iyang sakit. Hoy. Day patreng. Day patreng. Gigupahan day ka na ko. Oh, gwapa dia. Eh. Gwapa dia. Ah, nagwapa day ko. Oh, nangaya. Da. Hala, Ginoo ko day patreng. Dili jud ta magpadala ining problema. Bahala gagantuong ta ining problema day patreng. Ay. Galokdom na bata ining cancer o naunsa na atong lawas na bahala na ta ini ay. Laksot ba day patreng. Dali. Ako pamurak tag iyas balay. Day, dali. Ayaw og mga tunga to tana kay kita ra may mga on. Pagbuot jud to sa Santos nga pamauli mo dito. Kay asa ba ipakaon ako niya ag ingon ko. Hoy, say ko ipakaon day nga. Ako alas 2 kay magpatimo ra. Ag ako mga bata. Kay si Day Patreng naman yun ko nauna Day Patreng mga bata maura man na. Hala Ginoo ko daghan og daghan sila. Unsay ipakaon ni taon ako? Dakan man kay mga bata may kadaghan. Ako ra. Kaning Santos Day Patreng. Uy, kabalo. Di na jo sa kadugay sa 17 ka tuig na akong kuan Day Patreng kaning panaad. Uy, ayaw ka Day Patreng. Di jo ko mahadok magamay madako ni akong kumbira. Dili igo buangan na Day Patreng sa. Sus ako karon Day Patreng no naguna-una ni mama big tabi ana tang tulo sa. Perti we. Perting tabi ana, perting tang Bangutara pa ikaw lagi yugiting yang. Ha? Nagkabata. Ano siya? Lagi? Nagkailog yan si 26 Kita katayo. ko ikaw lagi ito murag gahimik ka man ko itong isang tuig murag kabatinon lain man lawa. Bago ko palahan to. Ay maudi Sa mata. lain man ka Day Patreng. Okay. Karon perting man ayo man ka ikag murag kana makita man nato na sa atong mga kanang mga panit. Karon wala ka nahaga ko lima. Hindi kan. Ha? Okay na daot pagkabalo na ko wa na. Patay na ko ina kay nadaot mas ini Patreng ingon si mama buhi pa mas mama ana. Buhi pas mamang nadaot ka. Wa na akong panaad mapatay na pug ko ina kay ingon ba akong San Vicente nganong siya man nga tigulang naman na nagyaw-yaw pa kong San Vicente. Oh, nya. Sa akong damgo Day Patreng. Tana. Kay dito gid ko anang iyang giko ang TJ. Kana iyang amo dito mo kay kana lagi ngog mamatay naman na gikan po dito kong asawa. Sus Ginoo ko Day Patreng. Na nervyos manoon ko anak karon ginervyos ko maayo. Gipadam ko kung San Vicente oy. Nga, tana. Atutas ka Day Patreng. Di giatake ko kayo. Atutas ka Day Patreng ingon man ning Dr. Munyo sa Chongwa nga. Cardiologist na ako tsaka ang nakapatrigger ini niya mao siya sing atake kay iyang nervyos. Wala pa man kay ini nakuan iyang kasing-kasing arang-arang pa man Gi sige mak nervyos saka man isutong utok. Pag ingon lagi ana dito sa iyang kauban nga TJ dito sa Antipulo. Sos ingon
mamatay na oy. Dili na magdugay. Ingon? Oh, sus na nervyos naman po ko day patreng. Kulbaan Na pa, gisulayan na po ako pagto. Gipadam ko kung San Vicente. Ano naturo ko ingon siya. Kanang, adto tang patreng. Ko busa tagod dito niya inja. Gusto na ko, siya manalagtan nimo kay magpirmi magsaad magkay kang magpahinungod na ka. Tara. Ko, ano siya kung tigulang naman na siya. Ay giingon lagi day patreng. Ang yuon ni ang Ginoo nga. Tasan pang nung kinabuhi. Oh, para niya. Di nasakay na me. Si mama gahalog pa ini nga balabal si San Vicente pa driver. Pag-abot na mo din na anang hapit tas inyo nakamatam ko. Kanang akong bungto dias unahan sa kabalay ni. Kuan day Rosita. Oh, nawi ko mo tinawag. Nakamata ko, pagkamatay nako, makanta nako. Uy, wala pa man ko opera eh. Maluwas jud ay ko. Wala pa ko opera eh. Kanang gidam ko ka? Wala oy. Gusto ko gibdam ko niya. Naapas PCS unang ako ang requirements. Mo ba? Wala pa ko pirahe day patreng. Naghatag lang tog kadasig na ako nga ako day maluwas. Oo. Kay ko usa man mo. Yato kang Naaman ko sa Amerika, naaman ko dito sa Manila. Anong manakay man ta nungas naman kuno me. Tungas day minimo pagpahibalo day sa mama nimo. Og nakisa gipahibalo nimo day patreng. Sila man sa mga nyo. Oh. Mga di. Kay ako di man ko pwede ato kalakaw kay apingan mag akong nagabulok. Ulan man ako sa balay. Ugi kay gutungan sa balay na ako si Vincent. Si Manong dito magpahibalo day nimo. Si Vincent. Na dito asa man ta ini agi day. Hindi na ba?